Okay, insert na sad ang panudan. Baki. Christine! Baki ni Tirahay siya, yan eh! baki. Christine! Kabalo giinit. Pinoy gyud. Dugay naman ng tanis ng kalag. Distaw? Ako ba nila lang Bigyan malasa, bigyan manok pa. Mas video. Oye. Ini bawing. Os! Kaun. Baki. Wala, tagmanok ba kang bawa ka na? Dragon. Dong. Kapalino.